Basig salain to nga 20 seconds ba? O pang adlaw, gamit-gamit si motor niya human karon. Nang babae na ka. Ya, Col, okay ra man ka sayo mo kumusakay. Nak, nagkuha ko motor nak para sa imong pag-eskwela. Wala ko nagkuha og motor para magbagbi-bagdoy ka. Mao nang tarungan ning motor nak. Salamat kayo pa. Makasalig yung kas ako ah. Basta na ka, tarong atong sabot nak. Basig maabot ang sunod adlaw. Makita na lang taka nga daghan nagbabay na bakride sa imuha. Ah, dili pa uy. Babae. Samok-samok ra sa akong pag-eskwela. Aw hinoon, nakita man ako si imuha nak nga seryoso og tiyaga kay kasi imong pag-eskwela. Mao nang isa ng rason ako nga gikuhaan tagag motor para sa imong pag-eskwela. Pa. Kung 75 akong na-maintain sa una, maningkamot ko ka nga na 76 na akong grado. Nga nak, may eskwela ka ka. Oh, basig malate ka. Ang susi oh. Ang Ano? pingi ha. Manampog kong ligo pa. Igo na lang ko magkuha sa akong bag. Sige, kuha na yung bag ito. Mag-shirt ako kay mag-practice magod mirog sayaw. Sige, ikaw bahala. Basta para sa eskwela, suporta ko si mga permente. Kuha sa ako akong bag pa. Sige. Pa. Oh, Yeah. Naana akong bag. Madto na ko. sige, kay matukos tong uma, pa kay maglimpisa pa ko dito ron. Basta ha, ang motor, ang pingi. Yes pa. Kay nindot man kung makasayo ko kay plus 10 kada buntag basta makatabang pagpaninig sa eskwelahan. Kanindot na. Nag-shirt ako kay mag-PE man good ni. Sige nak, amping nak. Sige pa, salamat kayo. Sige. Yes, Papa. Yes. Sapat ka diri yun. Nagtuuguro siya, nagtarong kong eskwela ba? Kung marunong ang amahan, ay saan yun dahil anak? Madi ko eskwela. Tawagan ako. Oh, hello. Good morning. Pagulat daan sa kanto, be. 20 seconds ago, nana ko. Oh, kana. Sige. Day, dugaya, uy. Kasan man tong 20 seconds giingon niya nga ana? Na, basig salain to nga 20 seconds ba? Rutan di ko no, kay ingon siya, 20 seconds, na daw siya. Hala, 20 seconds lagi di ay. Pero Taysa, nakamotor lagi ka. Ano nga na? Ay, nakapisar si Papa gahapog mais. Motong hinungdan nga, gipalitan ko niyag motor. Isa pa, ang purpose ani nga motor. Para na kay masakyan, matod sundo na tika. Ano all day, nanay tigatod og sundo sa imuha. Sure lang nag-ako'y mong hatid sundo ha? Sus, na po ng sitwasyon na maglalis na punta ana. Sakay na! Nya, tikla si Bea ron. Daw bi, di na punta manulod. Absensya mo, kay breakingan tani. Nya, ba ba mi? Ay, naunsa, na kung ikaw ra. Tayo pabiyaan ko niya akong amiga. Sakyan na lang na. Ay, sige tara. Kadihiwang. Sus kato ko anak. Mo eskwela gito, mo seryoso gito kay gipalitan akong motor. Paborito ba kito ning motora, Raider. Ako gito mo sulbad sa mong kapobrehon. Uy, hala. Pag manas kong anak ay naunsa. Mao pagi pagsugod drive niya sa motor. Ang bag na bili na, sobra ka excited ni bata ba. Apason ko dito be. Bantay lang karong anak ka. Parti ginumong danghaga ba. Isbugi dire. Flat ka na ta. Tina, Okay. Na, bag-o ba kita ng istorya nak? Nya karon, duha na. Uy! Pa! Pasi mong kalimutaw. Abi na kung miskwila na ka. Ituyo na naman bilin-bilin ng bag niya karon. Nakachika-chika ra de ka. naugsa pa rin. Nasa kuyang papa. Pas kung papa ron. Pilmero pang adlaw. Gamit-gamit si motor niya human karon. Nang babae na ka. Ipalit ko ning motor ba para si mong pag-eskwela niya human karon. Wala na nun kami eskwela. Pa! Mura magkagawa ni Agi pagkaulitaw. Uy! Pa! Murag duha man sila di kaya. Diya na lang si mo ang isa. Unsay diring isa? Ay kog damay namayain ang kabuang nimo ha. Papa ba? Uy! Wait! Kapapa ka. Nya, Col, okay ra man ka sayo mo kumusakay. Ya pa! Ikaw na'y bahala diya. Una lang mi. Pag-amping mo ha.